Ayong buntag kanatong tanan sa atong mga silingan sa North Central Cebu District Association of Churches nga panguluhan kini sa among pinalangga nga pastor, Pastor Clyde Putot, ug ingon man sa among presidente nga si Brother Chris Borgonya, ingon man sab ang CCLTS, ang among local fellowship, amo sab gipasalamatan ining kabuntagon, ang supporter usab sa mga elders, ilabi na ni Brother Jesse Atuel sa iyang walay puas nga pag-supporter niini nga programa, ang iyang moral o ang financial nga support. So nini kabuntagon mga kagalaan, privilege sab kayo kita tungod kay aton sab nakauban ang usasab ka maabtikon nga evangelist si Evangelist Jory Nunez, ilabi na gyud ang pagpaambit may tungod sa pulong diha sa Biblia. So ani asab karon ang ubos na to nga alagad Evangelist Jory Nunez og kini usab niyong ubos nga alagad Evangelist Brother Jory Rupita, kauban sab namo si Brother James Atuel aron sab mopaambit kaninyo mga kaigsunan sa pagpamalandong may tungod sa kamaturan. Partner, may buntag diha kanimo og malipayon nga adlaw diha kanatong duha no. Na sa di pa ta magsugod do na ba kay ipasalamatan or sa atong mga Facebook viewers sa atong mga kaigsunan nga mo like ug mo share sila sa atong mga videos, na ba kay gusto pod i-acknowledge nini kabuntagon? Una, nagapasalamat ako sa Ginoo tungod sa iyang kaayo og ato pong gipasalamatan ang mga katawhan diri sa Kambayog og sa atong mga viewers sa Facebook og sa mga kaigsuonan na nagasuporta ani nga programa Malandong sa Kabuntagon Cebu. Og ato pong gipasalamatan ang atong usa ka igsuon, Brother Roy Laping, na nagasuporta sa ato diri sa likod na hapit na ning magamit kining sa atong studio nga siya gyud kanunay nagasuporta niini sa atong mga gikinahanglan nga mga materials aron lang magpadayon kining tulumanon. So partner, dili na nato dugayon, kita magsugod na sa atong ikaduhang hugna sa atong tawag nga pamalandong sa pulong sa Dios. Kining pulong God, partner, o kanang sa Bisaya Ginoo, naay duha ka klase nga meaning ani partner. Kay ang ato mangguong pagatun-an karon may tungod sa balaan nga kasulatan. Nganong nakabaton man ta og balaang kasulatan? Tungod kay ang balaang kasulatan labing importante nga ato gyung masabtan. Karon, sa dili pa partner tamo adto sa pagbatbat niini, akong ipa-explain sa imo unsa maning duha ka kahulugan aning God, kanang word na God, G-O-D. Unsa may but pasabot ani? Okay, salamat kayo partner. So kining acronym nga G-O-D mga kaigsunan, una, God on duty. Ug ang ikaduha ni mga kaigsunan, guide our destiny. Kung atong sumputon ni siya, God on duty to guide our destiny. So mo ni siya nga ang Ginoo di ay nagabantay, kanunay nato nagagiya paingon sa atong padulngan. Duna di padulngan ang usa ka tawo. So mo ni siya kung magpailalom ta sa Ginoo sa iyang giya, nan tutulan ta niya sa atong nindot nga padulngan. Apan kung atong isalikway o dili nato dawaton ang Ginoo sa atong kinabuhi, ang Ginoo sa dili mo giya nato paingon dito sa gitawag sa atong destination nato. So mo ni sa partner. So balik kita sa atong nagtuon may tungod sa balaan nga kasulatan. So sa sinugdan atong pagbasahon gikan sa kasulatan, unsa man ang sinugdan sa kasulatan, sa unsang paagi siya na sulat o na hingabot diri sa kalibutan o namugna mga higala, sa unsang paagi nakikistorya ang Ginoong Dios sa tao. Daghay mga teksto mabasa na kung ang Ginoo makikistorya sa tao, literal partner, face to face, matay siya. So nangita ang Ginoo og paagi unsaon makipag-communicate ang Dios sa tao. So ang Biblia na siya gisulti partner diya sa Hebrehanon 1:1, sa unsang paagi nakikistorya ang Dios sa tao. Diri sa libro sa Hebrehanon kapitulo 1 bersikulo 1 nagaingon, sa daghan og nagkalain-laing mga pamaagi ang Dios misulti kaniadto ngadto sa atong mga katigulangan pinaagi sa mga propeta. So tin-aw kaayo mga higala nga sa daghang nagkalain-lain nga mga pamaagi ang Ginoo nakigstorya sa tao
gintos mga katigulangan, pinaagi sa mga propeta. Once na ang Ginoo day makigistorya sa tao, gitawag to siya og propeta. O sa uban pa seer, no? Tagat kita mo siguro na, tagatanaw. So mo na siya na sa hingatong pamaagi, ang Ginoo nakipag-communicate sa tao. Dili direct siya partner, no? Kanang daghang pamaagi. Mamatay man ang tao kung balaan, grabing kabalaan o gamhanan ang Dios. So nahigayon si Moses nga nakigistorya. So sa unsang paagi pod niya giistorya ang tao. Kung gisulti nagistorya ang Ginoo gikan sa mga propeta, sa unsang paagi. Sumala sa Jeremias 30 bersikulo 2, partner, pakibasa daw. Okay, salamat partner. Jeremias kapitulo 30 bersikulo 2 nga nagaingon, mao kini ang giingon sa Ginoo, ang Dios sa Israel, isulat sa basahon ang tanang mga pulong nga akong gisulti kanimo. Nakigistorya day ang Ginoo dili face to face, no? Ingon ang Ginoo sa mga propeta na isulat nimo sa basahon. So naagyoy papel, no? Sa una kanon pa man to, linukot. So isulat to ang tanang mga pulong nga akong gisulti kanimo. Sa unsang paagi nga ang Ginoo padayag sa iyang pulong, ang Moses nagistorya ang Ginoo. Tingog ra wa magpakita. O sa Biblia partner sa Numeros 12 bersikulo 6, nakigistorya ang Ginoo pinaagi sa mga damgo o sa mga pananaon. Pakibasa partner. Okay, salamat partner. Kinahanglan gyud nga atong basahon para doon tay referensya, no? Kini siya ang Numeros kapitulo 12 bersikulo 6 ug miingon, og siya miingon, pamatian ninyo ang akong mga pulong. Kung andunay usa ka propeta sa taliwala ninyo, ako ang Ginoo magpakita kaniya sa usa ka panan-awon, ako makigsulti kaniya pinaagi usab sa usa ka damgo. So tinaw kayo mga higala, ang Ginoo day makigistorya sa tao, dili face to face, kundi pinaagi sa gitawag nga damgo o pananawon. Kay mamatay man ang tao, lisod man makipag-communicate, kay makasasala ta siya gamhanan, balaan, ang tanang himaya to sa iya, ang tao mamatay makakita si maya sa Dios. Karon, ato unay basahon diri sa sulat sa ikaduhang Pedro bersikulo kapitulo 1 bersikulo 19-20. Okay, salamat partner. Itong basahon mga kaigsunan diri sa New Testament nga atong mabasa diri sa 2 Peter chapter 1 verse 19 nga nagaingon, una sa tanan ginahanglang inyong mahibaluan kini nga walay propesiya diha sa kasulatan nga mahimuan og kinaugalingon nga pagsabot. Tungod kay walay propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, apan minanduan sa Espiritu Santo ang mga tao nagsulti gikan sa Dios. Sa laktod na pagkaistorya partner, dili di ay ta magbuot-buot, dili di ay nasulat ang Biblia pinaagi sa pagbulutan sa tao o sa iyang kaugalingon na pagsabot. Gisulat ang Biblia tungod kay gidiktahan sila sa gitawag nga Espiritu Santo. So wala sila magsulat sa ilang kaugalingon kundi pinaagi sa pagdikta sa balang Espiritu. So naay tulo ka mga tawag nga pamaagi ang Ginoo na makigistorya sa tao. Una, makigistorya ang Ginoo pinaagi sa gitawag nga sulat. Ipasulat niya, tapos pinaagi sa makigistorya siya pinaagi sa mga damgo og pananawon. Ipasulat to niya ug ang katulo kanang gitawag nga gimanduan sa balang espiritu. Kay kung musulat-sulat ra ta aun sa man private interpretation nga naman di na harmony. Muna gyud partner nga ang Biblia dili angay nimo. Ang Biblia dili nato tagaan og kaugalingon nga interpretasyon tungod kay naa siya kaugalingon yang interpretasyon. Kay kung mugamit mo ta sa atong own nga perspective, diha na nga misconception nato, no? Dili naton murag matuis nato hinuon ko. Ibalik na ko partner. So mao na siya na kung ang tao di ay mo padayag sa misay si Ginoo, dili di ay kanang giingon nila na kapitulo laway bersikulo dila. Kinahang na referensya ang Ginoo manggod. Pasulat niya ang Biblia kay ang tao manggod dili matinuohon. Sa panahon ni Noe partner, wala pa may Biblia to. So ang daghan ang nangalunod karon, kita kinahanglan magbantay ta kay dili ta mutuo sa mga bersikulo laway kapitulo dila. So ang tulo partner ingon diri ang Ginoo
mao makigstorya sa tao na pasulat ni siya. Ikaduha ipinaagis na mo og mga pananaon. Tapos ikatulo nagsulat sila pinaagi sa pagdikta sa balaang espiritu. So unsa may tawag sa mga propeta, partner? Unsa may tawag nila sa gisulat? Kanang gimanduan sila sa barang espiritu, nagistorya ang Ginoo sa ila, pinaagi sa mga damgog pananawon. Unsa may gatawag sa mga propeta aning ilang gisulat? Basa, partner, ang 1 Tesalonica 2:13 og sa ikaduhang Timoteo 3:15. Salamat, partner. Diri sa unang Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 13 nga nagaingon nga inyong nadungog gikan kanamo kini inyong gisagop dili ingon nga pulong sa tao kundili ingon nga mao gayud sapagkat tinuod ang pulong sa Dios nga nagalihok sa sulod ninyo nga mga magtotoo. Diri mga kaigsunan ikaduha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15 nga nagaingon og nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. So tinaw kaayo mga higala nga sa 1 Tesalonica 2:13 gitawag na ito siya nga pulong sa Dios. Og diri sa ikaduhang Timoteo 3:15 gitawag siya mga balaang kasulatan. Sa 1 Tesalonica pulong sa Dios. Pag-abot sa 2 Timoteo ang balaang kasulatan. So ang pulong sa Ginoo mga higala nga gisulat sa mga propeta mao gani ang mga propeta, partner, ang parminti gyud nila isulti na thus saith the Lord, mao kini ang pulong sa Ginoo. Kay dili man nila to pulong, kay ang pulong sa tao mapakyas man. Ang pulong sa Ginoo mulungtad hantod sa walay katapusan. Kumbaga ang pulong sa Ginoo matuman gyud. So ingon sa Isaias 8:20, partner, pinasikad gyud siya sa pagpamatuod og sa kasuguan nagsulti sa kamatuoran. So basaha, partner, ang Isaias 8 bersikulo 20. Okay, basahon ako. Isaias kapitulo 8 bersikulo 20. Gingon rin mga kaigsunan ngadto sa kasuguan ug sa pagpamatuod kung sila dili managsulti sumala nining pulunga sa pagkamatuod walay kabuntagon alang kanila. Tinaw kaayo pinasikad gyud di ay sa pulong sa Ginoo na pinaagi gyud sa pagpamatuod og sa kasuguan. So mo na siya mga propeta parminti gyud na sila moingon na mao kini ang giingon ni Jehova. Mao ni ang pulong sa Dios. Para dili sila moingon imo-imo ra man na ay mga tawo manggos kalibutan na usahay mo gamit maghapog Biblia pero usa ka teksto hantod mahuman na ang iyang wali usa ra gyud ka teksto ang gigamit. Murag mas daghan pa gyud ang iyang pulong kaysa pulong sa Ginoo. So kadto delikado kinahanglan gyud naatay mga mabasa sa referensya og tanan nimong gibasa imo lang tong gina-explain na mao gyud ni siya. Pinaagis pagpamatuod og sa kasuguan. Kung kita di magsulti ani pinasikad sa pagpamatuod og kasuguan wala gyud kabuntagon. So mo na siya pagtuo diha sa kamatuoran nga mao ang balaang kasulatan o ang pulong sa Dios. Ang Biblia sumala sa 1 Timoteo 6:20 tas labaw pa na siya sa mga bisan unsa nga basahon, partner, no? Ang Biblia labaw pa na siya sa mga filosofiya o sa mga tradisyon. 2:8 pakita na daw, partner. Okay, mao ni siya mga kaigsunan no. Okay, des Kolosas 2:8 gingon rin mga kaigsunan, bantayin ninyo nga walay bisan kinsa nga magabihag kaninyo pinaagi sa filosofiya o sa malimbungon nga mga pagkatuo-tuo. Sumala sa tawhanong kalagdaan nga gikabilin-bilin, sumala sa mga paninugnan nga mga tinuhuan sa kalibutan o dili sumala ni Kristo. So napay unang Timoteo, partner, unang Timoteo 6:20. Gingon din mga kaigsunan, o Timoteo, bantayi ang mga butang nga gikasalig diha kanimo. Likayi ang mga sulti-sulti nga dili Dios nun o ang mga pagsupak nga gikan sa ginaingon apan dili tinuod nga kaalam. Pinaagi sa pulong sa Ginoo gahuman gud ni siya pulong sa Ginoo kay di man ni pulong sa tao, partner, kay ang kalainan man gud sa pulong sa Ginoo o sa pulong sa tao. Kung ang Ginoo mosulti matuman mahitabo pag moingon siya
ang imong anak mabuhi o si Lazaro, bangon Lazaro. So, naagi kahong. Ang pulong sa Ginoo, gamiton nimo pagpamatuod, pinasikag gyud siya sa kasuguan. Kay walay kamatuoran, walay kabuntagon kun dili ta musulti sa kamatuoran. Sa Isaiah 8:20. Og dingon diri ang balaang kasulatan, ang Biblia, labaw sa mga science o sa bisan unsang libro, og ang ikatulo, ang balang kasulatan labaw pa siya sa mga filosofiya o sa mga tradisyon. Dili pwede, partner, na mas mulabaw ang tradisyon o kanang mga filosofiya. Kaya daghan karon ang mga mutuis sa Biblia pinaagi sa filosofiya. So mas angat ang Biblia. So karon, unsa-unsa man ang makatuna nato dire kung mubasa tas bala ang kasulatan. So may makuha nato kung mubasa ta. Basaha, partner, ang Tiso 3:3. So may makuha nato kung mubasa ta og bala ang kasulatan. Okay, diri sa sinulat ni Apostol Pablo sa libro sa Efeso, Kapitulo 3, versikulo 3, nga nagaingon, nga ingon sa ako ng gikadaklit pagsulat, ang tinago gikapahibalo kanako pinaagi sa pinadayag. So ang makuha nato mutuon tag balaang kasulatan, makabaton ta og kaalam diha sa hiwaga ni Kristo. Kung mubasa tag Biblia, makabaton ta sa kaalam nga gikan sa Dios, kay ang Biblia pulong mo sa Dios. Ang ikaduha diha, partner, sa Juan 5:39, ang una sa Efeso 3:3, makabaton kag kaalam diha kang Kristo, mubasa kag balaang kasulatan. Ikaduha, partner, kining sa Juan 5:39. Okay, muna giingon ni partner, no? Juan 5:39, kamo nagasusi sa mga kasulatan, kay nagaunahuna man kamo nga pinaagi niini, makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ngani kini mao ang nagapanghimatuod mahitungod kanako. Sa una, sa Efeso 3:3, makabaton tagkaalam diha sa iwaga ni Kristo. Ikaduha, na makuha nimo pagmuton kag balang kasulatan, makabaton ka og unsa kinabuhing walay katapusan. So muna siya ikaduha, mga igalang anuman, kay dito sa Biblia isulti man sa Ginoo sa unsang paagi magkinabuhi ang tao. Dios nun nahimsog, matarong, ingon ang Biblia, kabaton siya kinabuhing walay katapusan. Ay katulo, partner, makaplagan kini dire sa ikaduhang Timoteo 3:15-16. Diri mga kaigsoonan, lain na sab nga sinulat ni Apostol Pablo sa Timoteo Kapitulo 3 versikulo 15 ug 16, kay nagaingon, og nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. So ikatulo, partner, ang balang kasulatan kung imong basahon ang tao mamahingpit, mamatuto. Ang balang kasulatan mutudlo, mubadlong. So mao na siya kung ang tao di ay mga higala, dili mo basa sa balang kasulatan, dili siya matudloan na tao. Kung ang tao di mo basa og Biblia, unsa man kay ang Biblia mutudlo man. So dili ta mahimong maalam, dili ta mamahingpit kay ngano man ang Biblia tudloan ta unsa magkinabuhing mahingpit. So muna siyang ikatulo. Karon ang Biblia, mga higala, mga pinalangga, ato gyuning basahon adlaw-adlaw. Kung kita magakaon sa adlaw katulo, kay balo mo ang mga taga Tesalonica, no? Ang mga tao dito, kung imong basahon ang Biblia, mabasa ni siya, mga pinalangga, diri sa Buhat 17:11, na ang tao nagasusi gyud sa kasulatan adlaw-adlaw. O dili gyud ta musugot na mulipas ang adlaw nga dili gyud ta makabasa sa Biblia buntag udto hapon, bisan sa gabi, mga higala, importante gyud na mubasa ta og Biblia, kay atong gibasa ang Biblia gituga sa Dios na ay kapuslanan sa pagtudlo, sa pagbadlong, sa pagmatuto. No, aron ang tao sa Dios, kay mahimo man kang tao sa Dios kay nagbasa makaspulong sa Dios, aron ang tao sa Dios mamahingpit sa maayong binuhatan, matulid siya. Ang tao mamatulid gyud kay badlungon man siya sa Ginoo, pinagis Biblia, tuliron man siya sa Ginoo. O mao na siya mahimong butan. Karon basaha, partner, una ang Hoseas 1:8, kay
Gusto sa Ginoo mga higala, nakita mabadlong, matudluan, matulid, mamahingpit. Gusto sa Ginoo nakita mahimong Diyos nun o mahimong tao sa Dios. Basa partner ang Josue 1:8. Okay, mao ni siya mag-ingon din mga kaigsunan. Josue Kapitulo 1, versikulo 8 nga nagaingon, ayaw pag-ibulag kining basahon sa kasuguan sa imong baba. Hinunoa, magpamalandong ka ni ana sa adlaw o sa gabi aron himatngunan mo nga sa pagbuhat sumala sa tanan nga gisulat dinha kay sa ingon niya na ikaw magmauswagon sa imong panaw ug unya makabot nimo ang kauswagan. Unsay giingon sa Josue 1:8, dili nimo ibulag ang balaang kasulatan sa imo. Nganuman, imong pamalandungan adlaw ug gabi aron ikaw mauswag. Sa giingon, aron ang tao mauswag. Ang tao di ay dili mauswag sa kaalam sa Dios o di siya mahimong kanang tao na himasa og Biblia, magpatudlo na siya. Atong pamalandungan adlaw ug gabi basahon nato, dili nato ibulag ang atong Biblia aron kita muuswag, aron mosunod nato ang mga kabubuton sa Ginoo. So buhat mo nay una ang basa partner ikaduha mo na ang buhat 17 versikulo 11. Okay, diri usab sa libro sa mga buhat sa mga apostoles, Kapitulo 17, versikulo 11 nga nagaingon, o kining mga Hudiyo ha, mubabuot pa kaysa mga Hudiyo didto sa Tesalonika, kay sila midawat man sa pulong uban sa bug-os nga pagkamasibuton, nga sa adlaw-adlaw na nagtuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod ba gayud ang mga butang nga gisulti kanila. So mao na siya ang mga tao didto. Adlaw-adlaw nagasusis kasulatan kung kining banggi tudlo ni Pablo tinuod ba. Kay lisod man ang maminaw ra ka tas di ka mobasa, wa kay balo nga wala man da ito gisulat, di ba? So ang taga Tesalonika giilag yung gisusi ang balaang kasulatan adlaw-adlaw. Dito sa Josue 1:8 ilag yung gibasa, gipamalandungan ang pulong sa Ginoo adlaw o gabi para ang tao muswag. Sa dili pa partner, kani bitawng do na biday danger ani kaning diri sa Joshua chapter 1 verse 8 o sa Acts chapter 17 verse 11. Sa mga tao mga kaigsuonan, labi na gyud daghang mga pundo karon nga igo ra ta maminaw. Mao kini ang danger mga kaigsuonan kay ngano kun maminaw kita unya dili ta mususi. Delikado man na kay ngano man nag-ingon gani bisan kami mga kaigsuonan nga pudi gani mga kaigsuonan nga kining ang gipangsulti labi na gyud kani mga bersikulo nga among gipangsulti diri gi-explain sa akong kauban usab diri, pwede usab ninyo kung doon ang may Biblia, inyo usab kining susihon mga kaigsunan. Tuguan ninyo ang nasulat sa Biblia. Mao ni siya makalindot kaigsunan kung kita mubasa gid sa atong Biblia kay makaingon man ta nga, uy sakto dito ang iyang gibatbat niya, ang iyang giasoy. Kay naa man sa Biblia, apan kung dili kita mag-abli sa atong Biblia, igo ra ta sa pagtalo-tando. Labi na gyud nga ang yawa karon naning kamot pud ang yawa pag distract or kanang di malipay ang yawa nga ang tawo bugunit og Biblia. Mo bitaw nga kung igo ra ta maminaw na mao ginaalaot gyud mga kaigsuonan kay daghan gyud kayong mga leader karon nga musulti lang pero di ta pabasahog Biblia. Okay, ako ibalik ng partner no. Sa dili pa ako di basahon ang gingon din mga kaigsuonan no sa Pinadayag Kapitulo 1 versikulo 3 nga nagaingon, bulahan ang tao nga ngadto sa kapunungan magabasa sa mga pulong sa propesiya o bulahan ang mga magapatalinghog o magtuman sa nisulat nini kay ang panahon haduol na. Ako ibalik mo partner. So mao na siya na ang makuha di ay nato, ang ikatulo na makuha nato sa balaang kasulatan kung kita mo basa unsa ang gingon bulahan ang nagabasa, nagapatalinghog og nagatuman sa basahon diri sa Biblia kay ang panahon haduol na. So kung kita mo basa o sa balaang kasulatan mahimo tang bulahan, dili lang kanang mga na-record sa Biblia nga saints, no? Kundi kita karon ng mga buhi, once mo basa tag Biblia mga higala, mahimo tang bulahan. Bulahan nagapaminaw, nagabasa ug nagatuman sa pulong sa propesiya. Atong basahon ang sulat ni propeta Isaias diri sa Isaias diri sa 34:16 na ang Ginoo gyud nag-awhag gyud nag-awhag yun sa atong tanan nga atog yung basahon ang balaang kasulatan kay pulong man ni sa Dios.
Ako hatag sa imo, partner. Okay, sumala pa sa sinulat ni Propeta Isaias sa mga kapitulo 34, versikulo 16 nga nagaingon, susihan ninyo gikan sa basahon ni Jehova o basaha, walay usa niini nga mawala, walay makulangan sa iyang kauban, kay ang akong baba kini nagsugo na ug ang iyang espiritu maoy nagtigom kaniya. Kini ba nga bersikulo, partner? Mahimuot lang ko kay dunay moingon nga sila'y ga-compile sa Bible, pero nindot tayo kini nga bersikulo mga kaigsunan kay giingon diri ang espiritu di sa Dios mo'y nagtigom niya ng tanan. So partner, sa dugang pang explanation og sa ingon man sab sa atong conclusion, ako kining ihatag nimo, partner, kay ang atong oras hapit naman pod. Ako ibalik nimo, partner. Ang Ginoo nag-awhag gyud nato na ato yung susihon gikan sa basahon ni Jehova. Basahon man day ni Jehova. No, gihatag sa mga propeta, ang Ginoo nagsulti, pinaagis damgo og pananawon, gisulti na ang pulong sa Dios, ang balang kasulatan, basahon ni Jehova, sumala sa Isaias 34:16. Mao ni siyang basahon ni Jehova, basaha, walay makulang, kumpleto ni siya. Ingon diri ang iyang bakba nagsugo sa iyang espiritu nga maoy nagtigom nini. Siyang nagcompile, no? Kita igorata sa nagimprinta, pero ang Ginoo naghanay ani gikan sa sinugdan hantod sa katapusan. Amen. So ang balang kasulatan, mga higala, napaka-importante sa kinabuhi sa tao. Sama kinis pagkaon. Suway ninyo na di mo makaon, maluya mo. Pero ang pulong sa Ginoo, pagkaon gyud ni mas importante ni sa pagkaon nga atong gikaon. Sustansya ni sa atong pagtuo, sa atong paglaom nga ang Ginoo pinaagi sa balang kasulatan, maghahatag og paglaom sa Roma na siya 15 versikulo 4. Na pagbasa ka, pulong sa Dios, kabaton ka og paglaom. So mana, kutob ra diri mga higala, mga pinalangga ang atong pagtuon may tungos Biblia. Partner, tingalig na kay sulti. Okay, ako na ni idugang partner no nga atong timan-an nga ang Biblia mao kini ang atong guide. Guide na to paingon sa atong direction, ang atong gusto nga destination, mga kaigsunan. Dunay laing nga meaning sa Bible, gitawag siya blessed information bringing lives eternal. So mo ni mga kaigsunan, ang tao gikinahanglan gid niya ang pulong sa Dios. Dili mabuhi ang tao pinaagi sa pagkaon lamang, kundi sa matag pulong nga magagawa sa baba nga naa sa ni Ginoong Hesus. So nining kabuntagon, mga kaigsunan, malipayon usab kaayo kami nga nakapaambit kaninyo sa mga pulong nga espirituhanon nga mao kini ang atong giya aron makaabot kita niya ng atong ginahandom nga mao ang langit. So sa ngalan ni Evangelist GC Atuel, ni Brother Jibs Atuel usab nga mao kini ang naasang technical control, kauban usab ni Brother Evangelist Jory Nunez o kiniusab nga inyong ubos nga alagad. Manamilit kaninyo nining kabuntagon nga magaingon dalaygon kay ang Ginoo hangtod sa katapusan, hangtod sa tanang panahon. Ug ang among buhi nga paglaom ug handom nga kamo, mga kaigsunan, anaa sa maayong kahimtang ug inyo sab i-apply ang mga pulong sa Dios diya sa inyong kinabuhi. Amahan nga balaan, dagang salamat Ginoo, nini nga kay gayunan nakatuon kami sa mga balaang pulong, kahatag ka na mo kaalam o mahimo kaming bulahan pinaagis pagpaminaw, pagtuman nini nga basahon. Salamat Ginoo sa imong kaayo, salamat sa imong gugma nining tibok nga adlaw nagalaom kami, ikaw magapanalangin ka namo, kadawat kami mga palangin diha kanimo, labi na sa imong pag-amping sa among mahinuman na kinabuhi, ikaw kanunay nagaalima. Salamat Ginoo sa imong pagtuog sa among pag-ampo, sa ngalan ng sigahom sa manluluwas Ginoong Hesukristo. Amen.